Okay, morning guys. Natay tubagon. Ay, di ay. Ako to isingit ang kuan, performance akong anak kahapon. Murag nalipay lang ko. Okay. Performance ni Manghod. Oh, murag kuan kay siya ba? Angay siya himuwag content. Bitaw ato i-play ang video kay namay gihatag ni teacher sa ilang exam no. So ato i-play. Tanawa imong papel, lingini ang answer. Lingini. Asa diha nga pagkaon ang ginaluto ni mama? Kanang isda, avocado, o saging nga hinog? Humana. Pencil stop ang humana daw de. Pataas kamot ang humana og lingin sa correct nga answer. Wala pa si Azar. Lisod Azar? Oh, muna ilang exam, no? Nakita ninyo nga kinder pa lang, pero grabe ang training, no? Lagyo kayo. One set apart. Sobra pa. Dictation pa, no? Nya grabe ka seryoso kong anak. Believe kay ko ba eh? Seryoso kayo nya. Yang score adto, be? Ano man to dire? Oh, kini 39 out of 40. Grabe oy. Pero sa tinod guys, dili kay ko ga pressure sa akong anak, no? Sa about sa ilang performances sa school. Kuan lang, mag-enjoy lang. Ako lang na silang gingnan nga, oh, learning is fun man. Dili ko ga pressure unsa pa na mga honor student dili. Gusto lang na ako sila maglingaw. Pero kini 39 out of 40 sa tinuod lang normal kina sa iya. Yung kliwat no puts daddy biya. Bitaw guys, kining number 2 niya nga pangutana din which is kuan diha siya na sayopsad. Sino ang haligi ng tahanan? Muna yung pangutana. Ang choices na ay mama, na ay papa, na ay ate. Kanya ang gilinginan sa kong anak ni Manghod ang mama. Oh, paguli. Paguli sa balay gahapon, uy, pag-score ah. Ahang malian, sus, number 2 pag yun. Saan man Ako ipangutana ang bata. Yung Manghod, nganong haligi man, sino day ang haligi ng tahanan? Si mami. Ana siya, saan day ang haligi? So, akong ipasabot sa iya. Kanang haligi nag-strong na siya, haligon ba? Ang mami, kato ng kuan, marag hatag feeling na to nga, kuan ba, ilaw siya, ana. Kaya dili, man strong man si mami. Strong din si mami, oh. Kung dili, mas strong si daddy. Uy, kay kuan man, oh. Mas strong din si daddy. Nya, marag, ang daddy, dapat, mo gina siyang, kuan, strong na, kay para, kuan ba? Dili, basta-basta matintal, hinana ba? Yan, basta bot. Yan siya nga, dili, uy. Strong man si mami, strong iyang voice. Wala, naklaro na gid guys. Mismo ang bata. Naklaro na gid res panimalay nga wala gid. Ang kuno na lang gid nako kay mismo ang bata. Wala nag-ingon naman gid. Amang nang gid kay ko dinhi. Naamang nako dire dili nako katingog sa tinod lang. Bitaw, kuan lang to. Pag good vibes lang to ha. Strong voice. Nalipay lang gid ko sa gipakita sa kong anak, no? Kaning mismo kita mga ginikanan. Oh, wala man nato gina-pressure atong anak pero nalipay ko ba? Kay kini mga kuan man gini siya o siyang unsa iyang observation diri sa panimalay. So nalipay ko kay usually ang mama man gid mo correction mga saba. Kay ako guys mamunal pero nag-promise na ko nga dili na kay ko into bunal na sad. Ako lang is kuan na eloy ang bata ba. Ako disiplina nga kuan na lang. Alalay sa mama kay mas may tong mama mo. Strong voice gid ba? No? So dinhi sa kuan balay si mami gid ang mo disiplina kuan gyud sa pamagi pod sa istorya mo say singgit siguro. No? So nalipay ko kay iya man gud ni observation. So dili man kay ko ingon nga narong siya ana wala kay ko ana.
dili man kay nako na siya gina-pressure. So very good kini si Manghod gyud di ay. Seryoso pagid kayo sa exam, no? So nagpasalamat pud ko sa kuan, sa teacher, sa dinha sa kuan kay na nagtabang pod og develop pod sa akong anak ba. Inana. So mo magid na siya ang kuan part pod sa usa ka magtutudlo niya. Ako pong swerte sad kay ko kay akong asawa teacher man sad. So lipay kay ko sa tinuod lang, no? Kay naagi mo kuan ba? Mo train pod sa tong anak kay busy biya ta. Oh. Unya kining kang Manghod nga answer, akong gibasa-basa, naigo din ni sa among kuan naman mituluman nun dres balay, gihatag ni Mrs. Oh, himuanan pa ni content. Rules for a happy marriage. So, ako i-share sa inyo guys ha. Iya man ning gihatag sa ako ha. Oh, naro. Oh, kamo na lay basa. Oh, kanang number 2 oh. Oh, maglisod mong gugkog kuan na. So, tinuod lang. Kini English manggod. Lisod ko masayop na sa kuan ba? Pronounce. Maestra mo ni asawa. Particular kayo sa kuan ba? Oh. Pero sige, kaning kuan ni Manghod mingon siya nga rules for a happy marriage. Oh, gisunod gid ako ni. Kini number 2 diri nag-ingon no. Never yell at each other unless the house is on fire. Oh, kuyaw gayo. Oh, dili daw kuno sa tuyang ingon dili magsinggit. Sabay. Gawas ko masunog ang balay. Oh, ana. Oh, sakto si Manghod kay diri sa balay wala na may lain nagsinggit. Ang mami man. Ay! Dili gyud magsabay oy, ang isa amang no? Oh. Amot sa inyo diya. Very okay ra gid kay ko ay bahalag ma-mute. Ba? So, ana pang pag-advise lang ning ato ha. Happy weekend sa tanan. So, lipay lang kay ko sa performance akong anak sa tinod lang. Then karon, sunod magtubag sa tagkuan. Mura magdi na ko ganag tubag sa uban. Lipay naman kay ko. Okay, happy weekend sa tanan. Salamat kayo.